perlu ngan bataya pim ta sa phangwai ka game kani kalong ka game ka ba kamai pisa na ka banta pi ki game pila man la kai kani game bat pinyo ro ya kon nang ta pizza exchange ka balan ken pila man withdraw sa ka PTM la ne Google Pay ne Flipkart kani ka game kalong ka ba siya ba ngan bataya pi nyan te play game nang ta da kalalong pi sajek kawai na ki ne man download bat sa le kaya ka game kan ta le kaya de punyo ki kon la bila yo kon bila man exchange nga balan ang ta kanang game ko lang kapasok bahan ako mataban le kay siyang bat ya kaling labo ha description laban download te siyang hi perlok kalong umno sa comment ha po comment daga kamay sa comment da kamay sa comment handre yang ate kalong ka game ka bas ko man ang umno long ka game ka bas tanad ba na ma niyo ki coin kamtam kito ba de free fire og laban top up hangne te play sigon perlok sa sempat kesanang nakaba pi subscribe kublay sibon